Mga motorista nga wa mosunod sa traffic lights may usaga dalang bigit sa mga aksidente sa kadalanan. Nahuli kam. Ang report ni Femery Dumabok. Sa kuha sa CCTV sa Talisay City Command Center, nahuli kam kining duha ka tricycle nga misuway og labang sa may Cebu South Coastal Road bisan kun stop signal. Apan nasugatan nila ang mga sakinan nga pa-right ug pa-left turn. Misuway og balik ang usa ka tricycle. Apan nalimbuwad na hinuon ug naluka pa ang pasahero niini nga nakatindog raw sa dayon. Samtang hapit makabangga ang container van ug duha ka sakyanan. Human nga ang dulong niini ang kalit lang nga niliko. Misangpot gyud sa pagkadumbol sa likod nga bahin sa taxi. Apan mato ni Joy Tumula, kipi sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority, nga base sa ilang natala sagad sa disgrasya mahitabo sa gabi. Subay niini magdugang og 30 ka mga traffic enforcer ang city toda aron na dunay makabantay sa kadalanan sud sa 24 oras. Nag-hire ta karon og dugang pa nga mga personal aron atong ibutang nasad ngadto sa mga areas nga wa pay mga traffic enforcer selbing adto na ta musod ngadto na sa mga barangay-barangay. Uba ni John Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.